Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello listeners, upload na sana ko ang part 12 sa What's the Style drama. Sundan din nato para tuloy-tuloy ang atong pagpaminaw mga listeners o sa gapon magbasa gapon tag mga comments katong last nga ang gi-upload nato. First comment nato si Ma'am Del Sam 99. Hi Sir Idol, maayong hapon, timing good. While preparing dinner, kalingaw po paminaw sa imong drama. Salamat always, God bless you and family. Ako magpasalamat jud ko pirmi Ma'am Del Sam 99 nga sa iyang kabisi. Naka-comment jud siya. O kana ma'am, salamat jud kay sa imong kanunay nga pag-comment. Mapil na to sa atong pagbasa, sa atong pag-vlog. Daghang kasalamat sa imong Ma'am Del Sam 99. Si Nalin Labial, salamat Idol sa new upload, more power, nice drama. Tulog heart yun. Salamat sa imo dia Nalin Labial. Si Sir Luel Balandra, patra ka heart kang Sir Luel Balandra. O salamat kay nimo dia Sir Luel Balandra sa imong kanunay nga pagpaminaw ug sa imong pag-comment pod. Salamat kayo. Si Oscar Abedog, salamat sa upload Idol. Malingaw na sad mi ani Idol, basta way skip Dol. Salamat kay si Modia Oscar Bedog sa imong pagwalay skip. Dako na kanang sa tuwa Oscar Bedog. Kaduang comment no Oscar Bedog, basta Dol kunwa na imong drama Dol. Luya jud akong lawas Dol. Uspon ako Oscar Bedog, salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga gina-upload nga drama. Bye kay ko Oscar Bedog nga naajud ka pirmi ga suporta. Si Michael Jan Amores Idol from Tubod, Lanao del Norte. Salamat sa mo dia Michael Jan Amores dia sa Tubod, Lanao del Norte. Salamat kay sining pagpaminaw dia. Si Dan Tindungan, hi watching from Saudi Arabia po. Bago na itong komentor, si Sir Dan Tindungan. Salamat sa mo dia Sir Dan sa imong pag-comment. Maayong pagpaminaw ni mo dia sa Saudi Arabia. Salamat kay si Modia Sir Dan sa imong pag-comment nga naapil jud sa atong pag-vlog karon sa atong part 12. Usbon ako, salamat kay si Modia Sir Dan. Si Dads Vasquez, thanks pala may dama sa compilation sa What's the Style. Mga suglanon sa mga senior, God bless us all. Daghang salamat si Modia. Daghang salamat si mo Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil sad sa atong pag-vlog o sa imong pagpaminaw sa atong mga gina-upload nga drama. Lipay kay ko Dads Vasquez na andun ka pirmi ga suporta o salamat jud kayo. Si Bing Climaco, salamat Idol sa shout out from Zamboanga City. Bago na itong komentor po, welcome sa ato ang drama, Bing Climaco, o salamat kay sa imong pag-comment nga na-appeal po sa atong pag-vlog karon. O mga ito magsaners, tanang ga-comment sa ito o ato nang sugdan na ito ang What's the Style Part 12. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Nagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Nayen, naingon, gibuwagan ta ka, kay dili ko madawat ang pagluib mo na ko. Nakakita na ang tako gipuli nimo, apan silihang nakibalik ka na ko. Amput ba? Anong nadapa mamput ko uy? Mo kining nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimo. Ay, kalimtan.
maong auto ha, habal-habal driver. Ayaw gyud palipat. Oo, ma'am. Padung man na sila sa downtown. Bisag asa siya paingon, sundi gyud. Dili siya makailan ako nga mo'y imong sakay. Kay nag-helmet ko. Aw, kinsa may ang sakay sa maong auto, ma'am. Akong bana. Og natahap ko nga dunay kabit ng tawhana. Og mao iyang pagkikitaan karon. Unsa? Bata ka na yung gikugos nga gihatag ni anang babae nga pag-ulang ni Apod. Bayat! Kinsa ka ng bata nga imong gikugos, ha? Kinsa na? Lap, kuha ni bata. Usipat tayo. Imo ba siyang anak, ha? Imo ba siyang anak? Kabagdak ka! Imo ba siyang anak? Niyan, may mo ba? Ay, kung pag-iskandal din sa mulgot. Ko. Oo, tugan ako. Ako siyang anak. Nangita ko anak sa laing babae. Ikaw, inutil ko. Hindi ka makakatan ako anak. Unya, nung ikaw man ang milaya sa inyong bay, siya ang nagbinuang sa inyong kaminyoon. Angay, nga siya may nangabit, ug may anak pa gyud sila. Siya ang taamulayas ug dili ikaw. Di ko gusto magpabilin sa bay nga iyang hinaguan, ma. Ay na, mura naman hinuon og ikay nakasa ka ikaw may milayas. Puslan man nga buwag na kaniya, hala, pa sila ikiha. Aron adto silang duwas iyang kabit magtingkagos bilangguan. Ay nalanggot, ma. Oh, Ihatag na kong iyang kagawasan, ma. Anak man ang iyang gipangita. Buutan ba siya? Pero, di lang gid ko makahatag niya siyang gustong mahitabo, ma. Nga makaanak ni. ay pastilan. Ana sige, imo na desisyon ha. Ikaw mahibaw ana. Si Victor, ma. May balita ka na babae niya. Minyo na ba siya? Ang lalaki nga dako gyud kay gusto nimo, ay ulitaw pa siya nakoy. Human mo siya pakyasa sa gihad niyang gugma diha nimo, wa gyud siya uyab hangtod karon. Gusto sab kong makigrelasyon og laing laki, ma. Aron, malimtan akong akong bana. Pero nahadlok ko. Basig, biyaan na sab ko kay dili man ko magkahatag og anak. Nayin. Tinuod ka gaw, Andy? Ay, lagi ko na yan. Pero hindi pa kaya ni Victor nga nagkabuwag mo sa imong bana. Ug samot ang iyang kalipay. Kunin mo siya sugton. Kung manguyab siya ni mo usab. Oh, madawat pa dahi ko niya nga dili naman ko putli. Og labaw sa tanan, dili ko magkahatag og anak. Ako sing sultihan ka anak gaw, uy. Pero, tut pa niya, no? Bahala na kung dili ka makaanak. Di nagsipayan day niya, para niya. Basta, kamo lang ang mag-uban. Malipay na siya day, uy. Mo na yung gisulti. Okay na niya nga dili ko magkahatag og anak. Ah, salamat kay ha. Mo kong isugot, ha? Kapatalubot, be. Basta baya ha. Og labaw sa tanan, dili ko magkahatag og anak. Tuo mga naganak. Di ko naganak ko kay gasto kayo. Dako kay gasto iskilahan. Dako na Bitaw ko niya. galipay nga. Kaupan ta. Gusto ko nga mag-live-in dahil tas labing madali. O ato ang ikauban si Trixie. Ang ikauban. Kukuyin siya na to. Okay na ka? Dado ni Mas Trixie, magunsa man siya tinina to. Ano, si DGB. O, sali. Kauban na. Ayaw, uy. Ano ka? Palang ko din ni mo na imong kalingawan. Basta. O, lagi. Okay na lagi ito. Basta. Basta, okay rakit ka ha. Ay. Minyo pa ako. Uy, paminaw sa. Saman. Kaya minyo ka, o, kaso na ko. Hindi na ta pwede pakasal kay minyo naman ka. Mao Okay na gani. ako. Basta, uy, imong bana pa rin na magsamok na to. Okay na ko na. Basta di lang samok-samok. Sige, talaping madali. Hipuson ko ang tanan akong biste. Dadon ko sa inyo aron mag-live-in na ta. Ipulin ako sa kumbana. Ma, ato na ko. Mutipon ako ni Victor, ma. Mama, ito na dadol ko si Idol B kay maka extra po taon ba.
og drive sa balabal dili ko na. Lagi, abi na ko pa extra naman ako. Tama, magmaman lang ko ni mo daan, ha? Di pa may kasal, may kasal sa dayin, ha? Magmaman lang ko ni mo, okay ra ka ma? Ay okay ra ko oy Victor, ug maghinaot kong magmalipayon ang akong anak uban nimo nga dili nimo siya pahilakon. Bitaw, Victor. Basi, igo na ni mo sa tilawan, ha? Nya. O kung matagbaw ka na, imo Lagi. bigyan. Kaya dili ba na siya, kuan pure nga daga. May bana ba na siya? May bana ni akong ikagaw. Guys, saan ko na ni mo di sa Klaro bukal mo di. dito, Naghanan mo istorya di, ay. Ako ni mahalon taon og paggaon. Mao ka na, salamat kay Victor ha. Daghan kayo sa Okay ra ma, okay ra ma. Fran. Kita. Okay. Si bago ba ning kuan ha, ligo si gawn na yen. Ah, doon na mi, doon na mi. Kasi ito mo lang ka lagi na. Ah. Iyan niya kayo. Ang saman? Humot Ha? ba ng iyo, ha? Humot Oh. ba na? Ang sama na. Ready to eat. Ready to eat na. Oh, ready to eat na kayo. Ready to eat na bitaw. Kaya hindi mo klaro, Ano, eh. Victor? Kay ready to eat na ko. Tanado. Tara, no? Tama na day. Love kayo na ako. Isa, tutukan sana ko eh. Ayaw pa. Bawi kidat tayo eh. Okay, sa diin mo, kidat ako. Hawa. Brut sa kidat. Wala. Sawayan Saan na? Padoon ko niya ako mata si mo ha. Kali, Si tapos Wapilok. tipat-tipaton niya. Pagil ka na. Di palamian. Gilukay sa tada. Oh, di ay. Ya, okay na ka? Tambon, sige na ba? Naimo mo. Nahimo ko niya. Kilukan. Pasuy na ka ni? Karoon. Ang imo pa ko nito. Andot ka siya. Buon ko ni. Tama. Hala. Ana. Ha? Nagatitod ka naman. Ang Agahi siya. Na, matundukan ka na, wa na. Imo mo ko pagkikaon. Tuman ka na. Gamay na kayo. Diri na ko tops tumoy sa kusimod. Siyo pa. Gamay ani para mantanan. Purong pansit. Tigang pagilo. Na, pasudring kanton be. Isod na. O, gilo ka siya. O. Nasod na di ay. Anaan na. Kanton na, tanawan. O, nilok-liyok ko, mabati. Rotio. Gilo ka siya. Wati style ako, ha. Tinuod ang kamay. Wati, no. Unsa? O, nagaw. Na imong bana. O gusto ko na siyang makibalik ni mo. Ang tinuod ko no. Gimingaw dyan ko sa kumbana. Mas ganahan ko sa iya gaw kay... Sa kang Victor. Gamay kaayo madadagwat eh. Ito mo lagi kayo gamay ang kang Victor. Ano ba yan, ano? Kabatis na ng gamay, uy. Abate mo lang. Lain kayo mo butilya sa kon. Sa Botilya dili. Uy, bati gani. Botilya dako ana. Gaya ginalay biyaan yun. Balik sa inyong bahay ni Buyit ba? Okay. Napaabot siya ni mo, ay. Pero siya tuwa dito. Tuwa na yun kay karon na yun na. Sige, ito, anak ko gawin lang nagaw. Uwa man ron si Victor Kitas Manila. Nasi ang amo. Bala na ni. Wato ko sa bahay na mo sa una ni Puyet. Kikita ko sa kumbana. Gimingaw na kay ko sa kumbana. Sabi na ako mo. Hindi lang makatagog anak. Kasi mo kilait. Nanguhit kita. Amo gani akong ganahan. Ako'y mong ubo. Kanik. Akong ganahan. Kanik. Larang dako. Hinihinay lang kay matukaan ka. Ang gamingan ako. Magtibutan balik, Ron. Ikaw ang kamahan sa bato. Makabungtod. Nastar na ko, be. Di, be. Be, ako'y mapaibabaw. Chat na nako. Sanungaw na ko. Ikaw ang mag-ginamang kaya sa mga bata mo. Uy, ka mag-istorya. Mag-anak ka. Hindi na kayo ani.
Natagbaw gid ko sa kumbana dihang miadto ko sa among bay. Humans na hitabo, nakahukom din ko nga biyaan ng akong ka-live-in. Mibalik ko sa kumbana, ibalik ko sa karaan. Balag doon na siya anak nga dili ako ang inahan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Mayen, dinhining tulmanon. What's the style? Di balik sa bana style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lisa. Ginaingon, dili ikasuko o dili malain sa tao nga prangka. Angay kang masuko sa nagpatuo nga buutan, pero pwedeng plastika o backstabber pa. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa na makain tabo ni Los Bimendang nga naa sa labor room. Naganina ra siya diha, pero hangtod karon pay doktor nga migawas. Minggoy! Unsay anak ni Luz Biminda nga akong manghod? Bata tingali. Aw bata gyud. Kay tao mo siya. Tarong akong tubag ha, Minggoy. Kay tingalig dunggabon ti kag nipiron. Wa pa ko kibaw kung nanganak ba siya. Unsay ngan? Wa pa ko mibaw. Ganina raman ka, gidani. Nimo din ang imong asawa. Sige nga pangutana god. Kinsay akong pangutanon nga ikaw may bana. Oh, hay, pasilat ko tasa. Duk! Kutasa baya. Duk! Madyo ka karon, duk-dukon. Nanganak na siya. Kaluha, babay. Unya ang usa, nabulibod sa pusod. Huh! Agoy! Adi pa nang usa ka kaluha nga nabulibod ang pusod sa lawas? Muna, pagmata na, uy. Sa'yo ba itang mato sa eskwelahan? Duka pa kay ko, Lisa, uy. Napala ka diha. Muna ko kaligo ni mo, ha? Paminggoy, maato na ko. Oh, hain man si Muna, Lisa. Natuwag man siya balik pa. Mamuuna na lang ko kay malit niya ko. Amin ko pa. Karayan ka sa Ginoo, Lisa, anak. Ato na ko pa. Bye-bye. Pag-amping, ha? May stress mo ko ining Muna, uy. Muundang kag eskwela? Nga naman mo na. Da, kapoy kiskwela, uy. Oh, grade 6 pa ka, gikapoy na ka. Lasultihan ako si Papa Minggoy, ha? Sulti! Bugnoon dyan ta kayo sa ka! Ano, bugnoon man mo yung kaluha, Muna? Joke na to, Papa Minggoy, uy. Sulti ron. Kita ko ni mo, ha? Imong sigag mata si Lisa, Muna. Lisa. Tutay ko. Nga naman na imong kaluha? Nga no? Kuan pa, ingon niya, muundang ko na siya eskwela pa, ay. Unsa? Pa? Maglisod ko paginaw. Apply pa ka dramaturgos di HP, Papa Minggoy. Ay! Hala! Papa Minggoy! Isda! Isda mo diha! Isda! Day Lisa, papalita kong isda, day. Pila man imo ate? Ay, unsa man ang isda, day? Katambak og mulmol nga dagko. Uy, wow! Kalaming una na ng mulmol. Papalita ko. Na sige. Ay, dili sir. Ari ako, day. Sige na, maana ko ron. Kadya sa ha, kay kiluhan sa nako siya. Ay, gutuman na gyud oy. Muna, nanakay naluto nga kanon? Mate ko ni mo, Lisa? Ay,
Dili ka maid, kaluhata ka, pero nanuri pa taong kong isda. Ako pa dahil muluto nga, gutom naman kay ko. Paita sa gyud ni mo Lisa, uy. Sige naman kay pangibot anang kilay ni mo diha. Ay, oh. Oh. Asa man ka? Da, makakos ka rin diriya, oy, kay gutom na kayo ko. Unya ako? Unsa may akong kanon? Lakan anang giibot ni mong kilay diha. Bi, Delisa. Bisan ni mo, Isoy. Ang dalit dayon. Salamat. Diya sa ka Isoy ha, kay kutawan ti kag juice. Si Lisa na yung pangasaon. Kay gawas kay buutan. Kugihan pag yun. Unya, guwapa pa. Pantok lang na ni Mahong langsi din kay doon na din naglingkod sa sala nga labasero. Sagdi labasero. Lapas magtinda. Dili pareha sa uban nga humot kuno, pero baho pas basura. Ako? Nag-mention ni Kugan, di ba? Wala man. Nagsili? Gisagpang ko ni mo muna. Bayot! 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 Soy! Muna! Ano man? Bayot ko? Ha? Bayot! Isoy! Isoy, asa ka! Isoy! Tayo mong mabana, Lisa. Di makamao mo respeto. Sa mga tao, wapoy respeto mo na. Unsa? John, sige naman ka, magtulad di mo, no? Kung umabdos, imo siya pakaslan, ha? Katawan, dali mo na. Diyan man. Ako rin, turja ka na niya daghan mo eh. Si Lisa, mulong tato akong pangyaban, pero kada pambisita na ko sila, siya may entertain ako. Siya nalay ako sang i-entertain nun. Pero, pakaslan, never. Turja ka na pas na ko anang muna chokoy. Bayot, may kinakita ta? Ay, saman, may relasyon mo dyan? Ayag yung pangilog bayot ha? Kay magpakasal na ba amin niya? Ako lang siya. Ay, ayaw pag hinilas diya mo, no? Kisultihan ko ni John, nga turja kanon na yung kunus ka niya, o dili ka pakaslan kung mamabdos ka. Kay dagan ko nakaglaki nga, nakatulja diyan imo. Imo lang siya? Ay, kasi naingon, ikaw! Hindi na ko inom muna. At doon sa kwarto kasawa. Natuog na to siya. Hitay mo tuog, Isoy. Imong gikaon bukan ka. Di ka makahurot, anak. Hindi pa si Lisa. Binilitaw. Kaya ka. Ayok na laikang ka. Ngano na sa mong kwarto ang ako ba na? Kaka, di pangutan ang anong diha siya misod o mitupad na ako. Pagkakon kay mo niya, imong giubog si gabi eh. Tinangagan nga, pasuldo ni mo sa imong kwarto. Di ako day. Diyang, giguyod ni mo si Isoy sa imong kwarto. Wa kay uwaway, baga kag naong, baga kag face. Isa, wa isa ang imong bano ha. Bitin ka na imong kaluwa nga si Mona. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako
Ako si Catherine, ginaingon, kung pagkaslan nimo ang babay, apil nas package ang akong pagkatao nga imong dawaton, ug idedma ang sikin sa may mupugong. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Diyan na bay. Bay. Bayatan. Baling, nag-ikaw may Noel. Ayo, baling ngalan ko. Kasilan kayo. Sabay lang. Ano man? Kaslan yun yung Catherine. Uy. Pakasla na ba yung Noel? Oo, kalimatan. Baka makakunsa na ba yan Kung sundin na si Catherine day. Tikwis na siya. Si Tikwis. Bagang naong. Kabulol. Dahil kinang tao kayo na unsa mga. Unsa? Ang kabuk ang dagdag. Mga gis, daggan ang uyab na unsa mga kayo. Abi na dagag. Unsa nang daghag naong aksyon to kablaka ni mo anay. Lagi. Okay ra nay. Kung daggan sa uyab, proud kay ko ana. Proud kay ko nga ako'y makaasawa niya. Uy, pakaslan ka ni Atan, Catherine? O ganang sarcastic kay kanangutana, anak Michael ha? Gisultihan ba nimo siya? Ug ako'y nakauna nimo? Gisultihan na. Sure ka? Huwag mo sa kay labot ako, Michael. So dili na unta ka angay mag-apil-apil ini, di ba? Diya ka na. Wala ming ikastorya. Oy, sultis tanan sa Atan ha. Ikaw na, Catherine. Tanon. Maayo kay may lalaki pa di ay nga anda mo pagkasal ni mo, Catherine. Doon na pagitahon ma, og ka na mao si Atan. Hanala, sige. Pagminyo na mo. Aron mahimutang ka na og dili ka na magsigiglaag. Di man ko pagkapugong di mo atan kung si Catherine mo minyuan. Pero ibaw ka. May bawa na pastanan, bahay na ng Catherine. Yan akong gisultihan sa tanan, anak pa. Hasta ang mga lalaking nakaagi niya. Way gilimod na ko sa Catherine pa. Mo ba? Pakaslan ko gyapon siya bisan pa man sa tanan ko naibawaan. Ay, gugma gyapon day kang Catherine. Opa, gugma kay ko na niya. Mo ba? Hala, sige. Wa mo kayo mong desisyon ako. Ay basulay sa moabot nga panahon hatan. Huwes? Catherine. Dili ko masugot Atan. Ganahan ko sa simbahan takaslon kay gusto ko mapaso. Kay mo na akong gipanganday sa bata pa ko. Pero Catherine. Ngano man? Ngano di ay daghang nipugong? O karon nagduha-duha na ka? Wa man. Kung nagduha-duha ka, dili ko mamugos nimo. Parehas ka din mong tanang mga lalaki. Nasuko ka? O kisa may malipay ha? Daghan ang nakahibaw nga magpakasal ka na ko unya karon. It's a prank! Na-prank ka, no? Love ti ka, Catherine. Ikaw ang himuon akong inahan sa akong mga anak. Congrats, Betan. Nadayon gida. Asawa na ni Miss Catherine. Kundi niya ka ganahan niya. Ari sa ihatag na ko, ha? Ako rin ba'y nakauna na ng asawa? Wait, lagi ng naong yun. Bago ka! Makauyon sa resulti na ko, Michael, ha? Bawa din, ibe. Bawa! Huwag ka imbitara. Ano niyan niya, magka? Michael, liya ka? Uy, batasan yung tawa na da. Amo ning moment ni Catherine, ha? Ayaw ni Guba, Michael. Bawa din, eh! Gitubayan man mo si Michael. Tawa, tanawa ko. Mauli hinuon ang uban natong bisita. Sorry kay Catherine. Huwag ko makauyon sa gisulti na ko na. Nami, abyan niya platahon, eh. Ano yung gisulti ni mo, uy? Wa! Ay, si Atan. Napagyapon sa gawas naging-inom sa ubang mga bisita. Ay, duka na kay ko, ha? Alas 11 na sa gabi, ug unang gabi ikaron namo ni Atan sa among kaminyoon. Unsay kong buhaton aron dili siya masuko nako kung may bawo siya nga si Michael ang nakauna nako ug dili siya. Bahala na, total nakasal naman mi. Asawa na ko niya. Ug ako na siyang bana. Yan na si Atan ni Sud na. Magpakaroon imong ko na to.
nga usawa na. Swerte ka. Nagipakaslan ka. Balag dagang isyo ni mo. Nagipakaslan magyabot ka. Dog ko sa kung lami nga asawa. Dito pa sakit na ako. Ini. Lami pa niya ako asawa bisag kinsa ng lalaking na uyab ini. Mana ako nang ipapauli ako mga barkada kaya gusto na ako mag-charger ni mo. Kapos na ka. Kailangan ka nga na ako kang chargero na. Asawa na ko kanina. Maayo biyan ni mo tabi ko nga ay ba ako dagang kuyab pero ako'y winner. Ako'y nidaog kay ako may imong nabana. Adan, di na ka magsigikis ko tanga. Naibaw ko si Michael kaunan ninyo na. Kung di ka mamamang sa pagsigig sulti anak mahimong karundayon magbuwag ta. Buwag? Kaslati ka kay Lapti ka. Wow, girl! Nagbusyad-busyad naman lagi ka. Alangan, minyo na good ka, girl. Hoy, girl, nahibaw ka ba? Si Michael ba, murjog na buang. Nagsigilang gyapon siya panabi ay na siya'y nakauna ni mo. Ah, pasag din na siya, uy. Oh, sige ba tayo nakauna na ako, pero wa ko niya pakasli. Alangan, ngano ko nung pakaslan kaniya nga daghan man ko nung kag-uyab. Hilasa niya. Oh, mabdos ka na? Susod. Kaklaro, anak. Sa pagtuloy mo, drawing ni? Taka eh. Ako masiguro rin amahan na. Si Atan ang amahan ani og dili ikaw. O gano ikaw man? Tuig namin gikasal ni Atan. Ikaw noon unsa man ka uy? Huwag kay laing nahimo gawa sa pagguba sa mong panagtiayon. Mahimo pa Michael? Undang na sa pagsige nimong daot nako. Sorry, gripping na lang ng iyaha, girl. Kay dili man siya magkadawat nga ang babae nga love niya napunta mas lain. Love ko taon. Bakak na girl. Kung love pa ko niya, diyang iya kong nakuha, iya unta kong gipakaslan. Nangiyab yung Georgie itong kasawa eh. Tan, maka-Georger ka, syempre, kay banati ka, pero labis ang tanan na itong bulingon. Di na ba yung kumakahimo kay dako-dako kong piyan? Ay, uy, problema na. Marco. Sure? Yes. Humana kong laban. Nagdali-dali ka. Ka-Georgie na nga ako. Ka-Georgie na sa kasawa eh. Uy, nagpasa. Hinaya lang ha. Karoon na pa yung simanaha ko mga na. Ay, okay. Uy, problema na. Magmato nila. Labo ko no ang mabdos nga asawa nga Georgie ron. Siyempre yun. So, kukalbasa? Sobra pa. Lapay ko kas kalabasa. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nagihapoy lalaki nga nagpakasal ug midawat na ako kinsa ug unsa ko. May anak nami si Atan, lalaki, liwat kay sa kong bata. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Isok, ginaingon, ayaw kaayog salig sa mga tao nga close nimo. Kay kasagaran, kung kinsa patoy imong gisaligan, more mo unay og traidor nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi na dili na ko mahimo mahigalitan. Bajuas! Bayro nilo! Lamanuha ko ninyo bay! Dali! Lamanong, ganong nanhangan mo bay ha? Kadaog ka sloto bay so? Kadaog ka? Sobra bas daog bay! Sabuti mo pasabot na? Gisugot na kong Gina! Oh! What? May kayo namisita ka na ako ron, Isok. Tempa good. Goal mong kay kagnang Gina. So may mong problema? Ikaw? Ha? Uy, ako? Nga no good? May lain man ko nung kagipanguyapan. Unsa? Uy! Ni-chat kang Belinda. Nanguyab ka niya.
Makusultihan na Gina, so. Kinsa man day bayro nilo? Ambot lang, slangaw. Puwag lubot kisir sulti taon na. Nag-chat ko ni Belinda. Wa mo ko makahinundong nga nag-chat ko. Ay, husto. Kisa? Si Bayjuas. Si Huas? Siya nang huwam sa akong cellphone gahapon. Ako ba itong gibutang ako ngan? Ako yung nag-chat ni Belinda. Bay, sa sunod ba? Kung may panguyaban ka, ayaw gamita kong cellphone, oy. Sa ibayro nilo, pobre mong ko. Di ko makapalit og cellphone. Uy. Man nalain hinuuna ko si Bayjuas da. Ay. Orbida, mura mo mga gagmay bata na magtagdan na itaon, oy. Or mo da Bayjuas, besok. Doon sa mo di, ay. Mitagad bitaw ko niya nga kasugat ni gahapon. Ako man niya watagdan niya. O ba? Magwa siya makailan ako. O niyo bo, siguro siya di mo. Ako gani ang ngay mahiubos kay wa ko tagdang Gina. Para kadtura. So, lain man gud yung gibuhat gud. Orbida. Ngayon yung buhaton ba, husayon yung dohang Joas ba isok? Orbida, batian ng mga close friend niya. Why maayong pagtinagdanay? Hello, Isok! Belinda? Bahin ba itong imong gichat na ko? Okay na ko. Oo, siya. Sugot na ka, Isok. Isok! Gapos kong Belinda. Uy, ano mas Belinda? Sapa! Hinayang tingog mo ba eh? Ingon ka kay si Joas, may nag-chat ka Belinda nga, may nanguyap. Ikaw, malagiging sugot. Natinga, bitaw ko ba yung Ronilo? Gikalitan kong gakos ni Belinda. Abi na kung ako rin imong uyab. Duha di Amy. Kanya. Mahibaw na din siya. May pagkakus-kakus pas Belinda ni mo. Katapatan pagod. Kasi may imong nahibawan na Gina. May nagsend akong picture. Nagkapos mong duha. Hindi, uy. Kasi yung pasangin nila tao. Sige lang ako! Paitay ba ini, oy? Gibuwag ka rin noong kong Gina. Ako gibuwagan kang Gina, beso. Uyab naman pasad mong Belinda. Wa ko manguyab kang Belinda, bay. Wa! Marisan nga mong gibuwagan si Isok, Gina? Gisakitan lang ko. Wa ko magdahom nga makahimo ini si Isok na ko, Joas. Salamat sa mong pagsulti na ko sa tanan, ha? Kung wa ka pa, himuan lang ko perming buang ni Isok. Ay, pangilak. Gina, niyaman ko. Joas! Unsa bay? Oh, bay. Sweet na sweet kay silang doha. Nakakita inyo kanilang Gina o Joas? Wala na ko, dako ani akong mata. Hayag bigyo kayo sila na kung nakita nga nag-holding hands samtang ngaon sila dito fast food chain. Dili! Si Dili. Pero kung maghahanabas, Belinda! Love ba yati ka, Isok? Kung love ko ni mo, Belinda, musugot ka nga manutag motel? Sila si Belinda og Isok. Na nakay og taxi og laughing kay silang duha. Dili. Nga nagkisakitan man ko sa una kita. Nga nagbuwag naman ng taming duha ni Isok. Wow! Kabugnaw ining dapita. Magunsa ta din ni Isok. Sok-sokan ka sa akong agungal, Belinda. Ano? Samang ka eh. Nangutan na pa mong kang mag-unsa na din, eh? Muna mo ito. Ilong Isok. Masa mo ko kagilog ka ng isok-sok na po ng akong agungal ng Belinda. Ginilog ka ini. Ping-ping kayo. Ala ka ba? Isa pa. Yun. Puslan man. Nadako. Grabe ang nagsupsup ang mga Isok. Isok. Isok.
Isok! Isok na lagi ni mo, isok! Sidog kayo. Sidog, isok ta. Unsa? Si Bay Juwa sa nagsulti mo sa tanan? Nga ako nanguyab kang Belinda? Mao ka na isok. Siya di ay ha. Sok, magbalik na lang ta. Sorry, Gina. Di na mahimo. Ha? Mabdos na si Belinda. Unsa? Uyab na mong Bay Juwas. Pagmamabdos sa niya. Bay, may kinakita ta. Traidora ni Moy. Anong traidor mo ko, ha? Baisok? Ano? Ay, pag-guri-guri ba mang kaway? Kami nagsulti kang Gina, nanguyab kong Belinda. Nga nung wali mo sulti sa tino si Gina, nga ikay nanguyab kang Belinda. Og igo ra kang nigamit sa akong cellphone. At ino, no? Suya kay kunin mo. Kung magkuyog ng tulong ni Byronilo, ikaw din pirmi maibgas babae. Bejuas, Peter. abin mo, sa atong kasuod, nakahimo ka na ko, anak, ha? Tungod lang si mong kasuya! Di na tayo magdagan pa sulti ba, isok. Mabdos na mas Belinda. Og uyab na Miss Gina. Oo! Uyab na mo! Imo kong gitayduran, ngun sa imong kasuya na ko! Wakay ayaw nga pagka-amigo. Unyag may ayaw ko, ha? Eh, bagay ta? Uy! Ha? Ayaw na mo pag-away. Juwas, dini sa atubangan isok. Pakitbuwag na ko ni mo. Gina! Napaundusan ni noon ako sa Belinda nga dili ako'y nanguyab niya. Bati gud kong makahigala kag traitor. Bisag unsa ka ka-close, dili day ang nimo kumpiyansa. Why ayo sa kahigala nga masuya sa iya sang higala. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carding ginaingon, ayaw pugsa ang tao mo ay gusto nimo. Aron di ka magmahis kauhayan. Mao kini nahitabo sa akong ginabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Pabali ka karon pabisitan tong giingon mo nga, Rose? O pa kay karon to sa niingon nga pabalikon ko. Og klaro kayo pa nga ihanagi kong sugton. Kung tinuod na nagagusto na nimo, no? Mas may pa og yan ang kang isugot niya itong una mong pagpamisita, pagpanguyab niyo. Doon na maging mga babae ngayon na pa. Nga di dahil nila gusto ba nga diretso magsugot ang lalaki. Oo, hinoon. Katulang si aning mama mo, kalima ko mamisita ni ato Uy, na pa ko gisugot. Mo ba? Naabot sa di kay ikalima nga pamisita o nakagisugot ni aning mama? Dugay-dugay yun. Oo, mo ba? Sige pa, adon ako. Karon magkauyab na dahil ni Rose. Sige pa. Kung magkauyab na gani mo, no? Ay, pagkasalayan mo, ha? Nak, o makakita na ko kapo. Gimingaw naman tayo kong zero-zero, Kinahanglan na mangita sa kong babae nga akong minyuan o gusap, Mao ba, Go Rose? Maakit ka, lawpat ko. Mo nga, wa ko maka-chat tayon o makatawag ni Carding. Nangita na lang ko og landline, aron matawagan ta ka. Karon di siya mabalik og pamisita nimo sa inyo. O di ka makauli ron sa inyo kay gipa-overtime ka og trabaho sa inyong boss. Ikaw. Doon naman diha ang inyo sa amo. Palihog na lang kung adto sa bahay, Kaupi. Unya, ina si Carding nga, pabaliko na lang siya, ugma. Okay, Kaw. Salamat ka, ha. Sige na, bye na. Okay, bye. Dili ka? Pugra pa kay ko ining Carding. Ingon ini ang buhaton ko. Magtalik og adto sa bahay nila ni Kaw Rose. Og ako'y mo atubang ni Carding. Tulong ako sa bahay nga, Rose. Kung iya gali kong sugton, yung pagkaslan nila ko siya. Maghingi ako. May aragi ko.
excited na ba kay ko na nga magkatubang ni Rose. Uy, hala. Siya na ron, Chiska. Ay, si Carding na ron. Sige tiya, ako'y mabalik sa pultahan na. Ako'y maatubang ni Carding. Pero ay, Chiska, noon sa kamubo gud ang short ni imong gisulob day. Kita mang pusod nimo. Unya nipis pa kay nang gisulob nimong sinina. Lakra kay imong dughan ay. Dili kay dughan ray lakra tiya, uy. Hasta ganing ubos. Awa tiya, waog do kay kog ubos na. Pastilan. Pag-ilis ko ng tarong dito. Na, kapoy tiya, uy. Arin ako tiya, ako'y atubang ni Carding. Oh, hoy, Chiska. Oy, naibaw kung dako ka gustong Carding, oy. Ay gyud pag una-unag laki day, aron di ka magmahay sa kawahian. Nadugay mo na. Mayo! May gabi! Hi Carding, may gabi. Ikaw ni Ablis pultahan? Dali na dong Carding. Dayon diri sa suwed. Pero si Rose man ang akong pamisitahan, di man ikaw. Wa man si Rose, dugay pa man ko mauli kay nag-overtime sa trabaho. Kanipis ay ang gisulog nga sinina. Huy, siga man imong Pitin mata. kayo ang ubo nga short nga gisulog. Lakra kang iya. Siga magugtutok sa akong ubos. Gusto ka mo tilaw, ani? Alam ka, Chiska. Mauna, Carding. Kana ka nag-overtime sigaw Rose og trabaho, nagpasabot lang na nga. Wa siya gusto nimo. Unya na ko mo surrender kung iya nagi kong basteron. Ayaw pang paabot na iya kang basteron, uy. Sakitan man ka. Ako pa'y ikaw, ayaw nalang padayon sa pagpanguyap niya. Maoy panguyapi ang babae, nga maoy matuod ka nakagusto nimo. Dahil kugmani mo sa dugay ng panahon. Ug kinsa man, ha? Kinsa mang babae ang nakagustog ni gugman ako ang buot nimong ipasabot, ha? Kaklaro anang ako, Ako, Carding. Ha? Ako ang tinuod ka nakagusto nimo. Basta panguyabi ko karon dayon, kay patilawan ta dayon ka. Kana bang gisigihan ni magtutok kanina pa sa akong atubangan ba? Gusto ka ato? Ay, uli naman ko, Chiska, ha? Wadi ning akong tuyo. Kailangan ko. Sabad ay bayot man ka? Bayo na mugos nimo balibad ka? Bayot ka Carding. Chiska. Marawi ka ding. Birahin sis ka. Kana kinisat na siya ni mo. Sa Rose nga mularga siya sa Manila ron. Adlaw wa na siya gusto ni mo makigatubang. Oy. Kaya kung gusto pa na siya, ikaw iyang palabihon. Dili ang Manila. Ay, baydo. Sutihan talaga. Ipok yan sis ka ni mo. Pero wa ka niya sugta. Wa ka niya sugta. Wa ko niya sugta. Ako hinuyab. Wa ko sugta. Okay. Wa siya gusto. Litaw na ko. Ikaw iya nagustuhan. Busa birahin na. Pughaan na ba'y Carding. Pida. Dakuha naman mo ito'y. Igburas mo ito'y. Kapa na ba'y. Birahin ako sa Carding. Ay, puslan man nga. Tugay pa tayo magkatubang upalik, Rose. Kining imong ikagaw mo lang unang akong birahan. Siya mo ida ko gusto na ko. O sa ihatag ko niya ang gusto niya na ito. Doon mo sa bahay ng Chiska. Doon na laki ko. Oh, Chiska. Giyubo mo ko na niyong sinina. Ay, salamat ka ni Agi ka, Carding, ha? Tahimik ni kay ako rin usaro din sa bahay. Tahimik ka. Hindi pa kalitan ko ng magkakos. Kiyag ka naging ko niyo. Chiska, usap. Chiska. I love you, Carding. Chiska. Tanadayon, Carding. Lumihag ka na yun. Lagi kumot-kumotun. Kapon ko na imong ubos. Ala ka, Kanindot siya nag-ubos. Kanindot ka sana. Kabundog din eh. Kanindot. Kanindot ka hiyagkan. Kinasaya ka magkan.
Kagigot ka mo, Diyos ka. Ito, pagkita ka. Dali, hindi na ako magkabata. Lamig. Alatawa. Agay, ay lapang na. Nagigil mag-agay, agay, uy. Nahinayasan, uy. Diyos ka. Diyos ka. Sa nitabo na mong chis ka, iyaday kong gihagad o kasal pero mibalibad ko eh. Kaya wako'y gusto niya bisang gamay. Igot na lang taon sa pagila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elton, ginaingon, nganong daay kung ikaw niya kauna. Ako may nakapamabdos niya. Ay na lang kog awaya. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong may kalimtan. Gawdyan! Mga ligong nagdagat ugma. Joan, kuyog ka? Mag-overnight ni. Sa tay sa oy. Kuyog kinsa ikaw ba nimo ha? Aw, ato mga igagaw gud. Oo, igagaw okay kayo sige. Uban ko yo go. Wow, siya nabigan sa mimay. Go, kisa na dutag lawas ko, laruwas ko. Tupis na yun, tupis. Sus, biabayan na eh. Ato sa kusagat, kay lukukor ko. Kisa na? Kana siya mo na si Nerissa. Mo na nga ko nun niya gaw. Nerissa? Ayun na lang mo pa maulit, Chami. Nerissa, anin na lang mo katuog sa resort? Gitaw day, wala po't sakyanan pa doong sudda day. Amo na, lisod ka eh. Ako okay ra. Basta doon na usan ninyo nga akong ikatupas pagkatog. Muna igagawa eh. Okay kayo ko na. Chami, okay kayo ko na. May problema na. Elton, ay joke raman. Good. Tinuod ito ako Di mo ko ganahan og joke good. Daay. Nice. Unsay mo kasulti? Nere. Ner. Ano sa Ner? Okay na? Sige, alin ang tanduhan mga tuwag, Chami? Kindi. Okay. Chami. May gagawa ito. Ano yung palayo? Kaning, saan ka? Kaning. Saan yung bubuk ko? So, imo pang suway. Ato soyan daw. Layo kita tumoy gagaw na. Ay, jokes inyo. Bitaw. Tanaw ko nimo. Dili na. Ha? Seryoso ko. Bitaw, tanaw na ko. Dili na eh. Video. Klaro kayo na eh. Suway. Namakak ka eh. Ay, lagi. Okay na ka. Soyan ako. Ikaw. Kung okay ra. Mas mayo kung okay kayo. Okay sa kayo ko. Morgid mong lucky sa. Mo take advantage gyudayon mo. Ay, basta okay lang babae. Nganong di man eh. Ikaw kung hungitan bi. Baka mo nga. Oy, sagpaon no antak. Sa may sagpa ni man ako kana imong dughan. Ali, ang boss. Mas joke yapon sa inyo. Joke yaw. Sweet kay sila John at Marissa. Hala. Nag-lips to lips lagi na sino. Suya ko ana. Suya ana ko ana ay. Kalami nilang lips to lips. Suya kayo ko. Itayin niyon sa mata. Lips to lips. Pwede haton, oy. Joke lagi tong ako, Joke na imo ha. Nga ako, di man ni joke ni ako Yung anay man ni Chami. Dawi. Lagi, sige na. Saman. Huwag ka masuya sa imo amiga nga si Nerissa. Kulalap sila. Lumi sa nila. Tanaw ka. Lumi sa kong igagawin si John. Ay, kapiya tanaw. Kumot Pasko ano? Kabuto gato sila mga yan. Sabat diha, oy. Iinit sila, oy. Kita sad. Ha? Kita ba? Lips to lips pa ta? Good. Lips to lips ka niya. Ay, di ko ganahan lips to lips lang. Unsam day mo gusto rin, unsam day ganahanin mo. Sado ba? Di nagyuday kami? Gusto na. Itanaw ta nila ni Chami o Elton. Ay, sila. Suya sila. Tanaw na to. Tana na. Asa? Saan ka? Sa'yo, Elton? Ang dili ko. Ano man? Natuwa naman ka dito. Magtupad ta? Siyempre. Nagkalagay ko. Ano ba? Duka, anak ko eh. Nga si Chami o Elton. Yan, sa babayan mga to eh. Kitang Lost Cottage. Tana
Asa na, John? Baya ang dua ka mga igagaw. Nagyahay lang ay. Si Elton kang Chami. Si Jan kang Nerissa. Ukto na. Kitagit ng bay Elton si Nerissa. Kidaras cottage. Ay, kuya ig kang Nerissa ka. Pagkahat ba ng bay dyan? Pero mas hot din si bay Elton. Kaya bisag kin sa tirahan. Nindot man yung kakita og isina nga maglabing-labing. Oh, uy, tuwa na. Nagagos ng duwa. O pagyaman sa mayo ni Bay Elton si Chami. Kanindot ang isina. Hapit ko di ko kwanta ini dan do tap ni all by myself. Kanta mo tayo ni all by myself. Baby, dere. Dili ko napita eh. Posisyon ko. Aron din sila makabantay na ako. Nagtadmo ko ng Elton o Chami. Wato'y piring to. Ingon ka kagiduka na ka. Tug na, John. Ikaw di ay. Wa pa ko duka tanaw sa kog Netflix. Sa Silda. Ang ungo man ni. So? Uy, anong gigakos mo ko di mo? Lukuan ang mungo. Pwede mo, asa ko tuo. Aron lagi ka makagakos na ko. Hadlo ka kunungan. Nerissa. Paray kaya siya na ko. Mungo ako, be. Di ko ka mo. Bala ko. Ha? Ako kamaungan ko. Oo, di ay ka, ha? Nabaw pa. Umunti ka. Okay na ka. Ang saan ka niya mas pag-ungo, John? Kuhan? Ako na ko'y maliw. Sa mani. Kilo. John, gilo ba? Gilo pa. Andiyo na. Ang ibaton sa mga ano. Unang bago na. Kari mo liw. John. Gilo. Bata na ako kahit kanya. Loog na miliki ka niya. Loog lang? Loog. Agay. Agay pa ka. Ako loag imo gamay. Sinong nagkabalas kagabi eh? Balas? Balas? Kinsa man ay, kinsa? Edi. Sila? Kami na nagkabalas. Kamoy nagkabalas. Ikaw na itong namuso na mo! Hi. Uy, hi! Nas, John? Iwa ra ba nirda? Awan sa man, may tuyo ka? Wata lang diri sala. Ulit na lang ko, Elton. Ha? Dugay pa siguro tumuli si John. Ay, ayaw! Sa pagbarog. Balik sa imong paglingkod niya, Nira. Nira na ba? Nirisa. Pagtarong niya, uyo ka kailan ako. Sorry. Ay, na lang nga naman tadi ay. Kuan good. Kaning Niri, mas maayo ko sa kaysa ako igagaw nga si Juan, Jan. Aba diyo, Lagi? Nayabag ka di, Elton? Abi ni mo no? May inlap ko ni mo, Tukira. Unsa ka? Gaw, sorry gikay ko. Unsa wa ginako kapug ni gaw eh. Naibog mo ko ni. Wa ginako kapug ni. Gaw, na. Sorry kay gaw. Gawa siya! Gawa siya doon! Hug na sad si gaw dyan. Ug nagmaoy na sad siya. Gawa siya yung nagawa kang way mo!
Kandahan kang dako! Ako yung unang kinabot ni Risa! Nga nung ipamabdusa na ni mo siya! Gawa siya kay Bagayta! Ay, pa... Ikaw di mo! Pa! Laing ganin mong tinanawan ako pa. Saran si Elton dyan? Kuhan pa. Nay, nagmaoy na sad na pa, oy. Oh, nga nung gihagit maganyag sumbagay? Kuhan pa, nasuko mo na siya pa. Nga niya. Kuhan pa. Gawa siya! Ako may amahan sa gimabdos ni Nerissa. Unsa? Perting suko agyo di dyan nga akong igagaw. Pero ako'y nakapamabdos ini. Kada gabi magmaoy sigaw dyan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jamie. Ginaingon, sakit kung ibaliwa lang ang pagsakripisyo nga unta alang kini kanimo. O kining naitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay. Lingkod man lang diretsyo. Wa may balita. Nganong karon ka lang mauli orasa? Kikapoy ko day, eh. Ano lang taon magsulti ta day? Unsay niya lang taod-taod? Diin kam nagikan ha? Sa imong kabit? Ha? Mahimo ba? Tako mo ng baba ni mo day? Nausaw ka? Tako mo na ko kay tinuod man. Kapuya ni mo day, eh. Papawaya sa kubi. Sa mutag ni malason ini, eh. Ha? Samot bitaw. Di malason gyud. Basta mga bit. Oh, Jamie, anak. Yan na ka. Kumusta ang imong lakaw, ha? Nakapasar ka mas medical? Wala lagi pa, eh. Nasangit ko kay nakita sa medical na ko nga dunay tubig ang akong baga. Unsa na inyong gipanagsultihan pa? Medical? Oo, Miriam. Nangayo na ko kwartas Jamie kay magpa-medical siya. I-apply siya para abroad. Abroad? Jimmy, ma-abroad ka? Sige ko! Mahawas na sa kalisod. Ungol ka ba, Miriam? Wa siya makapasar sa medical kay dunay tubig ang yabaga. Samot ka, buisit. Oh, day Miriam. May kwarta kong ginipusan. Kung kuhaon ang tubig sa baga ni Jimmy, buhaton din nato kada aron sa ingon makalarga na siya. Dili ingon niya na kasayon mo nina. Kinalan pang papawayon si Jimmy. Human makuhaig tubig ang iyang baga. Ana, so samot ng awayon sa siyang asawa. Kung wa pa sa katubangas Jimmy, gisultihan ko ng masakit nga poong si Miriam. Now, kwarta ng asawa sa tong anak mo nina. Lamik ang sa paog kwarta eh. Gisag pa unta na yun ni mo siya, Dok. Wa na lang kay, wa man budgoy kwarta. Naluoy ko sa tong anak ko eh. Mona'y pag-aignon nga swerte di kasahos ang nahitabo kang Jimmy nga napunta siya kasawa nga naong og kwarta. Unsa naman? Nahabuan na kang tubig sa imong baga? Sa sunod semana pa man day. Ang susunod si Mana pa man ton. Karon unta toron makalarga na dayon ka. Okay ra ka day yung larga ko bisag may gibati ko. Larga uy, magunsa man ka dinis Pilipinas magmika. Gagmay kay sweldo dinhi uy, pero taas og standard ang gipangita sa kompanya. Ay kay maayo be. Kung ikaw na larga Miriam. Siya? Oh, ikaw. Ako gyud? Oh. Unya nga atong mga anak. Kasagaran ra ba kung ang inahan ng mo abroad, magkalyamukad gud ang kahimtang sa mga anak. Ikaw na lang kay laki ka. Padre di pamilya gud ka. Kung may kahigayunan nga makalarga ka, larga dayon, ayaw paglangay-langay, Jimmy. Si Miriam, may kwarta ka? Gay ko, be? Ay, kung surang-surang nga buyat, ha? Pangitag trabaho, pagsalig og sige pangayo. Ay, kipawa niya siya may mudawat na ako, kay gikan ko sa prisuhan. Gay, tadi, eh. Kundili, aw. Sunugon ka ninyo ba, eh? Unsa? Oh, Brad. Heyo, Brad. Balik gigas pisuhanan ng sunugon yung niyang bay. Dari ako gamay dire, oh. Dawatan niyo. Salamat. Salamat, tol. Oh. Okay na ni. Okay. Bye ninyo. Okay. May kikang mapabilib sa kong manghod, no? Wa ko magpabilib niya, eh. Nga, wa ka mahadlok sa iyang bahad nga sunugon ng itong bay. Si ba ko iyang tinudon, be? Musa mo itong problema, ana? Anyan sa naman ka?
Okay na imong gibati? Nabuan naman kag tubig na imong baga. Nagpa-medical naman sab ka kagbalik. Unsa man, okay na ka? Okay na, kaloy sa Ginoo. Ay, salamat in taon. Ka-abroad na gyud ka, Jimmy. Di na ko mo abroad ay. Sa? Anin ako din sa Pinas mangitag trabaho. Kay ako'y gihimo nga supervisor sa akong amo nga hapon nga may electrical supplies din sa Pinas. Dako kog sweldo, Miriam. Sa? Mao na. Unya? Mas dako pa na imong sweldo ikumparar kung mo-abroad ka? Di hinoon kay dako pero may na lang na kay niara mo pugod diri sa Pilipinas. Di ko musugot. Balibari ng imong among hapon. Usa? Pabalibara nimo ang amo na kong hapon? Bari? Uy, kay nga naman. Kay gusto na ko ma-abroad ka. Gusto na ko nga dollar ang imong kitaon, dili kay piso lang gihapon. Miriam! Kaano kon baya, oy? Awanin mo, Jimmy. Sus! Nanong kana may taong bayhana ang imong gipakaslan? Pastilan. Sagdi na lang good. Musuway lang kog abroad pa. Bisag kausa lang. Kung gigani ko makauyon, di na ko mabalik sa pag-abroad eh. May gi-applyan ako pa, ma. Murag, dako ang porsyento nga makalarga ko kay urgent hiring man. Kumusta na ko nos Jimmy sa Saudi? I-deport silang tanan nga mga Pinoy pa. Kay nakakitag sumbagay ang ilang kauban o nadamay silang tanan. O nung kabuan pa gani siya dito Saudi, papaulion na! Kawagi ayo oy! Kiminggan na kay ko nimo day. Ha? Mikal na kay ko nimo. Ay, kiss-kiss diya. Day, unong ko kabuan nga ang makatilaw nimo. Dali. Tritso lang ka diya. Bibi. Itulong sa akong kwarta nga gikan Saudi, be. Ang bidayon dali ni. Kanang day, ni araw. Ha? Kita ka? Ang... Ay, nahinay. Kaharabaya niya. Unong kabuan. Harap gigay ni day kay... imagine ha. Anong kakabuan na wanay mo nyo at katilaw ni mo. Hubuon ko ni mong blouse na yan. Kinikibingaw na giguan ni day. Kinihim mo akong gustong tilawan ako. May anak na taday, pero ang manulisok kaya po nagtulisan na. 14, 15, 16, 17. Uy! Mag-reaksyon niya. Nag-ihap nung kagkwarta na. Sige ko palami ni mo diya. Kaya mo di kang gaihap ko dari kwarta. Saan na ako pag-bounce ni mo? Maniho lang di agad. Mabounce ra ko ni mo ron. Hindi ko man ako ihap sa kwarta. Te. Kwarta, bigi. Kuya Saudi, Jimmy, ba siya piksi dari gamay, no? Uli kwarta, oy, hurot na. Hurot ko gilara, oy. Hindi ko na ipiksan. Pasulti man ko nga. Doon na kay lalaki o niya mabdos ka. Hilo mo, oy. Di mo tuon ni mong akong bana, no? Suway yan! May isulti mo, Jimmy. May nanggikan mismo na mo ni mama ni mo nga may baw ka. Bayin sa unsa man na, pa. Huwag ka ba'y nabantayan ni Miriam? Didako man ang iyang tiyan. May sakit siya, ma? Pa? Sakit sa kalami. Ha? Si kalami? Mabdos ang imong asawa. Kay nang laki siya samtang wa ka. Jimmy, nganong wa man kamutingog nak, ha? Jimmy, anak. Ayaw man sahig dugo ang imong mga kamot, ha? Patuo na mo ni mama ni mo. Jimmy, anak, biyai ang imong asawa. Dada ang inyong mga anak. Biya mo o pasagdi si Miriam o ang iyang laki. Mito ka ni Buyet? Uy, Jimmy, adik to, uy. Ikay siya mo tumutumo og sulti. Nangayo siya kwarta o wa na ko hatagi maong naghimo siya istorya nga may laki ko og mabdus ko. Dili si Boyet ang nagsulti na ko, anak. Si Boyet, klaro kaayo. Ang akong mga ginikanan ang nagsulti na ko, Miriam. Sila si mamang papa di ay? Oo, sila. Miriam, nauwaw kay ko.
kay mismo nga ako mga ginikanan. Ang nakakita ni mo og sa imong laki nga imong pasudlon sa tumbay. Bagaan mo gnaong sa? Oh. Naibaw na di ka? Sa may mong desisyon. O mabuwag ta! Og dad-o na ako ang atong mga anak. Palayo mining dapita. Kay nauwaw kay ko. Jimmy. Og gunwa ka mauwaw, magpabilin ka dining dapita. Biyaan ko niyo. Oh, biyaan ka! Di ka angay sa pagtawad sa atong mga anak. Jimmy, pasaylo ako. Miss, makigbuwag ko sa ako. Di na ko ni mo mailad pa. Di na ko ni mo, Miriam. Bati ka, ha? Di na ko ni mo! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jmar. Kung magpakasal ka, pili ang babae nga kasaligan ug ikabilin og bahay. Ing nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Jerry, nanugnian ang masad kas ato nagsigig standby. Naglagot ko ni Jamar Maui. Magpalabay lang una ako sa akong kay ubos niya. Unsa? Nag-away na pud ming duha. Pastila na. Naunsa man ang inyong kaminyoon, oy. Samok man, way kalinaw. Makalagot man gunas Jamar Ma. Kay ngano man, Chire? Hao sa bay hinungdan. Suko siyang igawas ko sa bay gabi eh. Ay naunsa man po ka, Chire, oy. Naana ro'y balaod nga dakpon ang sibisan kinsang maglaag-laag panahos kagabhion. Ma, di na ko minor di edad. Ay naunsa ka ba ya? Way gipili nga edad, oy. Dakpon gyud ni. Dakpon yun, bisag naro ko sa bay. Unsa? Diin ba kang baya? Ha? Kuan. Sa akong amigo mo. Kinsang amigo ha? Si Alex Good. Si Alex? Ang notado nga tulisan? Nga naman niya ayog tulisan. Ili gwapo? Mao. Ang ubang mga tulisan, kadudahan yun nga tulisan sila. Ha, pero ako, never nga makailan ako ang mga pulis nga usa ko katulisan. Mao yun na, Alex. Mao yun. Si Alex, ang karaang tisoy sa naga. Oy, sayop. Zaman di ay? Alex, ang karaang ongo. Why? O say why, oy? Why lang, me? Kao na, Cherry. Ako gutuma. Ay, nagugasuko na ako, Good. Sorry na, Good. Sorry nga na naisa na ko kung tingog atong nagkalalis ng duha. Huwag ito na ako tuyo, Ta, naanad ako nga imo kong sitahon, oy, kung asa ko. Kung nga nung mugawas ko ini kagabi eh. Minyo na mong ka. Lain kayo sa mga matas tao, ilabi na sa ilang unahon nga makakita ni mo nga nung nakapasagawas oras sa tingkatog. Mao na. Kay agdon man nimong mga tao. Kibirog ila kong chismisan, oy. Kibir lang. Bisag doon na nakasulti na ako nga dito kas bahay ni Alex. Unsa? O kisa mang balibuon nagba ang nagsulti nimo ana ha? Kita gyud ka siya? Og nakasiguro gyud siya nga ako to. Ako gyud to. Ikaw? Unsa? Patakalag tabi nang nagsulti nimo da. Magpataka? Gusto kang ipakita na ko nimo ang ebidensya, Cherry? Pakita ko! Niya sa akong cellphone. Nakuhaan kag video nga nagsulti mo ni Alex. Unya, nisuod ka sa iyang bahay. Unsa? Hay naman ang giingon ni mga video. Wala naman ang video nga iyang gi-forward na ako. Uy, pakita dayon, hadlokon man ta. Napapas man. Papas. Ingna na lang yung namaka ka. Nagbuhat-buhat ka istoryaron ko mamahimong dautan. Nuwa? Lagi? Nuwa? Pida, no? Sindi ko glain, Bi? Na, ako sa ba itong gipapas. Usa? Oy, huwag tamo sa to si mong cellphone. Ambot lagi? Okay ba? Gilaptan tingali ng cellphone ni mo, Jimar. Usa? Ukit sa may nanghilabot. Mas abtik pa ko ni mo, Jamar, no? Dali na kong napapas ang video sa imong cellphone. Igor man ito kung mag-text ni Alex aron makabantay kini nga nagselos niya si Jamar. Pero mo nalay akong nakita sa video diha sa cellphone ni Jamar nga ako ug si Alex nanood sa bay ni Ini. Di kay ko tantong di malas. To, ang sa Cherry, igawas na sad. Alaunas kadlaw.
Pida kini. Sundan ako siya, be. Ang akong cellphone. Akong andamon aron makuhaan ako sa video. Aron may ikapakita akong ebidensya. Pas, Jerry. Ano naman? Ano man? Nakabantay ko. Gisundan kasi mong bana dihang tigawas ka sa inyo. Unsa? Dali. Ari sa tamanod sa bahay nga nagpuyo. Unsa? Asa naman si Jerry? Nuwagtang siya sa akong pananaw. Pida eh. Abdi kang bayhana da. Tingalig nakabantay siya na kung gisundan ako siya. Ano kon? Mubalik na ko sa amo. Kapuya biya ining mamahimutang inbis atong kagulingong asawa eh. Boss, okay ra mo nga anhi mo din eh. Total, wa may nagpagod din Boss Alex. Mao nga dinhi ko ni pahuway. Mura po din akong kagulingong bahay ba? Di ba? Salamat. Dali na, Cherry. Anita din ni Lex? Ano man, dili ka? O, magmutay to. Ayaw lang, masakpan na yun ang tanjemar, ano. Hindi man kaganahan din ni ka. Kuan. Mahimo namin ni mo biyaan. Ha? Nagpabili manuong ka diha. Ha? Kung sa kagamay sa? Wa dayong kakasabot? Ha? Ha? Nakasabot ko. Pero mas nindot manggod nga, mutanaw og tari. Ay! Ay, sige. Ayaw mong duha sa inyong nagtari din na. Sige na, Chir. Hubo na. Ani lang ko din eh. Maayo akong pagkabutang din eh. Ni ang akong cellphone. Kuhaan ako sila video. Niya. Magsugod na sila da. Sige na, Chir. Hubo na. Maghubo na ko. Pero... Hubo na tayo. Madali ta. Nainain ni Kod. Ano man? Okay, mahubo ni mo ha? Timurag... Nangisog naman si Junior. Uy! Alex? Nindutan ni mo blawas, Cherry. Uy, huwag ka mabulog ini sa imong bana. Ang dughan, oh. Taal nga bag-ulong ni Buto. Na! Mura magbata si Bay Alice nga nagtutoy. Uy! Kalami nilang tanawon. Junior, payo sa ha. Taod-taod lang sa taha. Saon man, tanaw lang sa tanila ha. Alex! Alex! Bis ka namin. Kung ngayon ay mga... Tutoy pa lang ni. Kung batuta. Sige na. Nakina ko si mong batuta. Ganahan ka? Ganahan ka? Alex! Nagbisyong imong asawa, Jemar. Iya, giyon sa man yung pagkaibaw, iya. Nasa baho pa lang silain kaayo. Murag may sagol na nga laig baho. Unsa? Oo lang nako, do. Nagbisyo ang imong asawa. May laki ka! Bada, uy! Naan na sa gana, ha? Kanasat? Bada, taka lang kagpasangil da. Pataka? Naka-ebidensya. Oh, kini. Unsa man ni? Ha? Hala? Imo ning laki! Nakit-an ako sa bulsa sa imong karsones! Og niduol ko og tambalan, nagpatag-an ko. O may laki ka, Cherry. Kaluod ni mong asawa ka. Kiludan ni mong akong naong, Jemar? Kaluod kang asawa ka. Kung wa pa ko magpatag-an, og ingon man kung laki, di ka mo angkon, ha? Mamakak ka lang gyapon, ha, Cherry? Mga tumagsanan sa ito ang What's the Style Part 12 o gusto na kong pagpasalamatan itong tanan nga comment sa ako. Daghan so salamat sa inyo ha. Sa inyong pag-comment apil sa itong pag-vlog karon sa Part 12 ug akong i-shout out tanan nga comment sa ako. Shout out na to si Ma'am Del 79. Shout out ni mo diya Ma'am Del sa Hong Kong. Ug si Nalim Labial, shout out mo na ko si Sir Luel Balantra. Shout out mo da sir. Si Oscar Bedog, shout out da Oscar Bedog da sa Grahi Karkar Cebu. Si Michael Jan Amores, shout out
Dia sa Tubod, Lanao del Norte. Si Sir Dan Tindungan. Shout out mo da sir dia sa Saudi Arabia. Si Sir Dads Vasquez, shout out mo da Sir Dads Vasquez. O si Blink Limako, shout out mo da. Mga itong listeners, tanan ga comment sa ito, atong gi-shout out. Mga itong listeners, at ang atangin lang atong sunod ng upload o daghan jud ka salamat sa inyong tanan.